Plano karon sa PCL Osamis nga mopahigayon og benchmarking sa CMU Bukidnon. Sa inisyal nga diskusyon nila ni Konsyal Katkat Lim ug Konsyal Mars Tapayan nga puhon mo bisita sila sa CMU Bukidnon para sa benchmarking aron maisgutan pag-ayo ang pagbutang og bamboo nursery ug uban pang mga technicalities aron mamahimong pilot ang PCL Osamis sa PCL Misamis Occidental may tungod sa maong programa. Sa amo ang discussion ni partially pa lang ni Konsehal Mars Tapayan, puhon-puhon mag-benchmark ni dito sa Bukidnon sa CMU nga madiskusan thoroughly kabahin sa pag-put up sa nursery sa bamboo o unsa pa man gani ang mga technicalities para ang PCL Osamis ang pilot sa ato ang PCL with regards to this program sa bamboo partnership with the PASEM. Kinumduman nga naghatag og lecture si Jacinto Alingasa Jr., Executive Director Partnership and Advocacy for Community Education in Mindanao, may tungod sa makuhang kaayuhan sa pagtanom og kawayan o dili lang kini pagpugong sa mga tubig baha sa kasubaan mahimo usab siyang negosyo. Ang mga pagbisita ni Alingasa dinhi sa dakbayan sa Osamis bunga usab kini sa gihimong travel sa PCL sa Davao City kundi nahimong highlights ang mahitungod sa bamboo. Ang kamitanan ng adto mi og Davao September dayon usa ni sa highlight nga topic didto sa amo ang CLEP. And kami tanan na adyon mi sa tubangan naminaw mi ani, so nakaingon mi nga oy nindot kayo ni siya nga program pohon sa ato ang government tungod kay ang bamboo daghan og gamit gikan sa dahon padulong sa iyahang ugat. So kinahanglan lang gyud ta ani og with the help sa partnership nato sa DepEd journalism nga ma-educate, ma-spread out ang information kabahin sa unsa ang bamboo. Si Konsyal Katkat Lim alang sa DXDD Radio Kampana ang radyo sa simbahan. Dubuli 45 Dudong Bargamento, Danag sa Dakbayan.